As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasap kanin. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kasulbaran ining panagbangi sa mga nasod, labi na gyud sa Russia, sa Ukraine, sa Israel, sa Hamas ug uban pang mga nasod nga wa magkasinabtanay. Nga unta mo banos na ang kalinaw ug pagsinabtanay haron makab-ot ang tinuod nga kauswagan ug kabalaan sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpamalit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo og kasulbaran ang ila usab nga mga problema o kalampusan ang ilang mga buluhaton. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron, ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Gikan ni Santiago nga sulugon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo, kumusta kamong tanan katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Panigurua nga ang inyong pagkamainantuson, magpadayon aron kamo mahingpit o dili makulangan sa bisan unsa. Apan kung diha kaninyo may nakulangan o kaalam, papangayua siya sa Dios o dili gayud siya mahigawad, kay ang Dios may natagon o maluluyon man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot bisan asa huy pa sa hangin. Ang tao nga ingon niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya ug walay tino nga tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kun ang Dios magpauswag kaniya,
ug ang dato nga igsuon kung siya ipaubos sa Dios, kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang siya mamatay, samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Kaloy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Kaloy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Sa wala pa ako sakita, nahisalaag ako. Apan karon nagasalig ako sa imong saad. Maayo ikaw ug manggihatagon. Tudloi ako sa imong mga kasuguan. Kaloy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Maayo ka nako nga gisakit ako, aron makakat-on ako sa imong mga kasuguan. Ang balaod sa imong baba mas bililhon ka nako kaysa linibong nga bulawan ug sa lapid. Kaloy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Nahibalo ako, o Ginoo, nga ang imong mga gimbutan matarong, ug sa imong kamatinumanon imo akong gisakit. Maglipay unta ka nako ang imong kaloy, sumalas sa imong saad sa imong mga sulugoon. Kaloy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalaygon siya lamang sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Anasa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ka. Ikaw, O Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon sa Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw lawom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Doon na sa diyan ni batasan si Hesus nga kung mangayo taog timaan nga siya Dios, iyatang biyaan. Kamo, di ba mo mangayog timaan sa Ginoo? Kana bang sign ba? Ngayo mo dili. Gibiyaan na mo sa Ginoo. Ay gyud pangayog sign. Di kauyon ana sa Kristo. Ang pangayoon nato sa Ginoo, wisdom. Unsa man ang wisdom? Nga makamaotang mubasa sa panahon, sa timailhan sa panahon. Matod pa ni Kristo, you should know how to read the signs of the times. Kana bang makasabota nganong ingon ani ang akong kahimtang, nganong ingon ani ang nahitabo sa akong palibot, nganong ingon ani ang nahitabo sa akong mga minahal sa kinabuhi. Wisdom ang atong ikinahanglan, dili sign. Kay ang sign manggod murabag atong pamatud-an nga ang Ginoo nahibalo og present siya sa atong kinabuhi. Doon na bagoy panahon nga ang Ginoo absent sa atong kinabuhi, naabawa. Wala oy, matud pang Kristo ang Ginoo uban kanato kanunay. Kay kun mawa ang Ginoo, matud pas mga philosophers o mga theologians, mawa lang kuno ang Ginoo bisag 3 seconds lang nga muundang ang Ginoo sa iyang presence nato, bisag 3 seconds hurot na tagkamatay. Oh. Mawa ang hangin, di na mo pitik ang imong kaning kasing-kasing. Kay kaning tanang movements, gikan man is Ginoo. Og ang kinabuhi, mao gyud ang Ginoo. Niyag mohonong ng kinabuhi bisag tulo lang ka segundo ang tanang planeta di na mo lihok, ang tibuok universo mohonong ang tanan, wa nay movement. Ang adlaw di na musiga, wa nay hangin, wa nay circulation sa imong blood, hunong gyud tanan 3 seconds, hurot-hurot tagkamatay. No? Okay. Lingi ay mong tupad. Yung nahibalo ka nga present ang Ginoo ron diha nimo. Yung nahibaw ka nga ang Ginoo present kadtong pagpangutang nimo. Ana. Ang Ginoo present kadtong pagpanglibak nimo sa imong silingan. Libaw ka na. Ang Ginoo present kadtong mga uyab mo nga nagtinukhangay mo dito sa kasagingan. Present ang Ginoo ato. Hibaw ba ka nga ang Ginoo present kadtong sige kag sugal dito sa
tungits o sa manok o sa uban pa. Ang Ginoo present nga ikaw asawa nagtext-text kag laing laki. Kibaw ka na? Kibaw ba ang pari sa iyang pag-text sa madre nga nakahibaw ang Ginoo ato? Ha? Nahibaw? Nakatong ni adto kas parlor niya imong gipakuluran imong buhok present sa dang Ginoo dito. Sa imong pagkiskis sa kilay giihap sa Ginoo pila ka bukilay ang nangahog kibaw ka na. Ha? God is very intimately present in us. Nga hastagan ni kuno ang naasod sa atong kasing-kasing og hunahuna nahibaw-an na niya bisag wap-an nato gisulti niya nganong magduda pamanta, nganong mangayo pamantag sign. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang sulti ni kisatoy gasuat ato. Kinsay gasuat sa unang pagbasa. Ha? Kinsa to? Wasat kay baong panay. Kinsa? Ha? Santiago, St. James. Santiago. Nya, unsa iyang gisuwat ningon siya dire, mga igsoon isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Ang Ginoo di ay malipay kaayo kung kamautang muantos sa pagpractice sa atong gituuhan. Kung nituo ta nga ang sulti sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mao gyud ang kinabuhi ug kamatuoran, antuso nato ang pagbansay ni ana kay makalipay nas Ginoo. Sama anang giingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, nituo ba ka nga tinuod na o sayop? Unsa man na, tinuod o sayop? Niya moantos ba ka sa paghigugma sa imong kaaway o kanang mga palaaway? Moantos ka dili. Labi na gyud sigihan kanyag daog-daog, dili lang daog-daogon ka pinaagig pulong, kulatahon pagyud ka. Mutuo ba ka nga kuyog nimo ang Ginoo samtang gikulata ka? Ha? Hoy. Niya gikiha pagyud ka, ikapay giilugan sa imong kabtangan, ikapay gikiha. Kaya na may uban nga giilugan sa ilang yuta. Niya ang nangilog pagyud pari. Gipost sa giilogan nga giyang gibugal-bugalan ang pari. Maunay pari, maunay mo wali, unsa kay winalihan nimo? Yawa-yawa. Pagkabasas pari, gikiha og cyber libel ang nagpost, na priso pagyud ang nagpost tungod sa cyber libel nga iyang gipost. Siya pa'y giilugas yuta, siya pa'y ni-react, siya pa'y gipaprisos pare. Ana, pare pagyud. Nya, unsa may inyong hunahuna ana, napay Ginoo o wa? Ug kamoy maigo ana ba? Naay Ginoo wa? Mo na giingon ni Santiago, isipa nga kining tanang pagsulay ug pagantos mao ni gustos Ginoo. Nganuman kay dinhis kalibutan ang timaan sa Ginoo nga niya na sa kalibutan mao ang pagantos. Mao na ang atong cross, pagantos. Kinsa tong nangitag kahayahay, kinsa tong naglikay sa pagantos kontra sa Ginoo. Okay. Lingi ana sa imong tupad. Ing na makigamigo kas Ginoo. Timan iha, kontra sa Ginoo kadtong maglikay sa pagantos, kadtong mahadlok sa pagantos, masuko sa nagpaantos niya,
kontra nas Ginoo. Kaysa pag-abot ni Kristo diri nga mao ang Ginoo nga nagpakatao, giantos niya ang tanan, wa siya masuko sa nagpaantos niya, nya iniingon siya nato, sunod mo nako. Follow me. Mo nang niingon siya, kung tamparoson inyong pikas aping, patamparos lang pikas. Kung naay mo kawat sa inyong butang, ayaw na lagbawia. Kung dunay mo bugal-bugal ninyo, basli og panalangin. Di ba? Di yun masuko. Nya kung ang imong bana gikabit sa inyong silingan, nya gibugal-bugalan pag yung kas iyang kabit, masuko kas kabit o dili? Hoy, tubag. Kung lig-o ng imong pagtuo mo, ingon dayon ka, natuman na gyud ang sugo sa Ginoo. Ako ning padayonon kay mao ni ang katumanan sa pulong sa Ginoo, ug mituo ko nga ang Ginoo kuyog nako nining maong kasakit. Thank you Lord nga imo kong gipaambit sa imong kasakit. Mo na nang niingon diri si Santiago, apan pangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot lag sa ilabay sa hangin. Ang gikinahanglan mao gyud ang pagtuo nga walay pagduha-duha, aron kahibaw ta unsa gyoy tinuod nga pagkinabuhi subay ni Kristo. Karon bitaw hinay ang halin sa atong slots. Ako ramaning gituuhan yun nga doon nagipanahon nga hinay ang halin. No? Yan na sa panahon abunda ang halin. Pero kahibaw yung Ginoo unsa ka kinahanglanon karon sa atong halin unta sa slots para sa kumbinto, kay paspas na ang trabaho, daghang bayronon o dako sad ang atong mga bayronon. Sa magamay pagyud ang halin. Nang di lang sa kumo report nyo karon kay ato sa padaghan-daghanon, bitaw dili pa mo nato makwenta ang online nga mga kaning padala, basig mga Miyerkules na lang tapuhon ang atong pagkwintada. Apil na sa atong HGN katong final accounting sa atong halin, atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño. Kini siya dili gini makapadiscourage, never gyud kong madiscourage aning mga kasakit o mga bang dili maigo sa atong expectations ang atong nahitabo. Nganuman kay ang Ginoo present kanunay, present gani ang Ginoo diha sa akong pagkamakasasala. Kahibaw ko nga ang akong sala gimonitor sa Ginoo. Di na kinahanglan nga magpakaaron ingnon pa ko nga buutan ko. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na kahibaw ang Ginoo sa imong sala. Pahinomdumi siya ba na basig atuo ka nga wa siya kahibaw ang Ginoo. Mo na unsa ra may atong isulti, din alanta mangayog sign, unsa may kasagaran gid atong isulti nga mao si atong perming isulti panahos misa, mag-una gina siya. Kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Mo na itubag nato sa Salmo. Kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Kay kun mawa na ning imong kaluoy sa tanan nimong nakita diri nako sa akong kadautan, sa akong pagkabadlungon, sa akong pagkagahig, magsigi kog saad nimo nga Lord, din ako ni buhaton, pero magsigi ra sa kong ingon, last na lang gid ni Lord. No? Din agyog ko masuko, nya ini kasuko na nako, Lord, pasaylo ako kada na lang adlaw mula ni akong gisulti, libkas dayong akong babas kasuko, din agyog ko manglibak, Lord. Alang yapoy libak. Din adyo ko mutanaw aning porn na inighuman ako sulti, mutanaw na lang sa noon gyapon. Pasaylo ako Lord, kaluy iko. Nya motuo ta nga ang pagpaubos o pagpangayog kaluoy maoy timaan nga kita nahiusas Ginoo. Dili timaan nga kita naayos atong kanser, dili timaan nga wa na kaatakiha, wa na mga oppressions gikan sa yawa, kanang gitawag natong harassment and mga opresyon sa yawa nato.
nga baka kita kang mga itom nga talan-awon kabati kag tingog nya moingon ni kahay namang Ginoo yawa na malani tingog di na pasabot nga way Ginoo nya ini kawagtang anak moingon ni kahay salamat Lord ikaw na ginagpuyo nako dili sa natimaan nga siya gapuyo nato di na kinahanglan nga naa pabatay kasakit do na pabatay healing naa pabatay deliverance di na kinahanglan unsa may kinahanglan tuo nga bisan pa sa pinakalisod o pinakasakit natong sitwasyon o pinakadimalas natong kahimtang ang Ginoo is always present. Ano? Mamog na discourage. Kaya di pa present ang Ginoo katong ni aksyon na may kahog sa pangpang. Dito kapugong ang tuod tuod nga laya mubo pagyug kayo makapugong anang inuba nga gisakyan og kaning 8 ka buok nya gabitay ng dong adto padong sa bakilid nga na junjun gani sakay dito pagpaandar pag atras wa man gani kabalik og atras wa kabalik dayon ibunlot og maayo unsa nakapagpugong atong tuod. Pero kay present man Ginoo, ingon man siya di sa tikapatyon kay pamaligya sa slots, wa gyud mamatay ang pare. Wa mamatay kay mamaligya pag slot aron manindot pang simbahan. Ikahuman na posible nang patyon sa Ginoo. Posible nga inikabuntag na stroke nako. Inigtok-tok ninyo dito sa kwarto kay wa ko manaog, magsige nako ingon hiwi ng baba. And then ulan si Padre hala na stroke nya di malas din na dili mo ana radyo ko unsa pang kamutan ako ang makalihok mo karibang pikas kari na nabitay na anaon pagin anako managbaligya ang slot na okay na bulahan mong namalit ang di mo palit nga naabutan mo sa pagka-stroke nako din ako kabaligya ana posible na mo inoong uwahin na ang tanan sige nindog na ta mga igsoon diha sa pagampo matuuhon ug mapaubsanon kitang mudangop ngadto sa amahan sa atong mga panginahanglan ug moingon kita Dios sa kaluwasan patalinghugi kami Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, maghago sa pagdala sa Diyos ng mensahe sa paghinulsol, ngadto kanila nga nangita sa Ginoo, uban ang matinud-anong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga isip mga makasasala, makaamgo kita sa gugma o sa kaluoy nga gibatunan sa Dios alang sa tanan nga mobalik ngadto kaniya uban ang mapaubsanon og mahinulsulong espiritu magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluwasan patalinghugi kami. Nga mahupta nato ang halawong og tinuod nga pagtuo sa Dios nga dili lang kutob diha sa makitang mga ilhanan og mga pasundayag magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, makaamgo sa makanunayong gugma sa Dios alang kanila, bisan pa man sa ilang mga pagsulay o mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sihalang Dom Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, Wasan patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw ug kalipay dito sa gingarian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluwasan, patalinghugi kami. O Ginoo, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naa kanimo uban sa pagtuo ug paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mugma, sa upaw sa tusa. Kining palog, kining hino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, uwasa mo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit lumaman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manahaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan gana sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging
harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine presence. Ang ato lang buhaton, ato gyung tuuhan o kumbensihon ang atong kaugalingon nga way nalilong o way
gutlo nga ang Ginoo mubuwag nato. Kuyog gid siya nato kanunay ug ato ng huptan. Salamat sa mga tao nga kanunay giyong nagtuman sa Ginoo ug namalit natog slots. Wa pa ko report karon pero padayono nato pagpalit ang SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, tag 500 pesos per slot ni siya. Daghan patag mga slots nga available niya. Ngato sang DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Open pa siya nga napa mo og kinsa tong gustong mo invest ato pang dawaton niya. Ang kadto sang nisaad nga mo invest niya wala pa makarimit, kung mahimo irimit na pod ninyo as soon as available na ang inyong para i-invest. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,